Atong sa tamang atong. Tuksok na sa may kwan, basin ng isda. Ana, suksok ka na. Nagila sunod ba? Adak po lagi. Wala lagi, Nao lagi. Daam pa lagi Uy. po. So na mura ma, mura mag-iho. Sana, Shark? shark og pan. Kaning, Ata kaning maanod isda. man ta sa maanod man ta sug ah. Isa man ang isda. Shark? Kuan ganing dalapakan ni sa Higaunon sa Bisaya. Mura murag iho. Sa ni lapingan. Mura man nag-abatar. Kasi dunggan na may dunggan. Oh, sana. Shark. Duha lagi na kuan. Kuan Dong gano. lapingan ni sa Bisaya. Sa Higaunon dalapakan. Ay. Duhag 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 niya kapay. Muna kusog Sa na siya. Tagalog isda. Muna na kusog siya mo kapay no. Kadaga siya kapay ba. Dalapakan din, di na dalapakan. Unsa man na? Iho. Kuan delphin. Dilpin? Muna siya kusog siya di hapit Ilolo nimo- dilpin. Hapit nimo di maapsan kadaga man Di, di siya man maibot. kapay. Eh wa gamay. Sobra naman Uy, nakadako. daghan man day. Ana. Na sa na mga bangus, na may mga bangus lagi. Di man ni bangos. Tilap, tilapia man Isda eh. ni. Tilapia. Daghang kaya mo ko, lima na may oras na sound. Okay kayo. Grabe kay ka power. Ay, ti, gamay mo na kay sa Dani. Gamaya ba? Oo, kisi-kisi mga siya oh. Kasi karuhag oh. Kaya sa Ida ko ndiaga. Unsa man ang isda? Ay, tara ba na tunok? Ah, ba't tunok gani? Nalupo. Oh, mana lupo. Murag tilak siya. Naipit. Wa so, man na naigo, naipit ra man na. Be ato tanaw tanaw daw dire kun di ba way samad. Ha? Na? Grabe. Gamay bang ikog? Sa pagkatiraha nga aton wa man to naigo be. Di na kuan ra na igura siya na kulba na high blood man dining isda. Aton wa man ni naigo, naipit ra man. Di high blood ron. High blood ron. Naipit sa sapang. Na high blood ron. Na wagi samad o na. High blood ron na. Paras na way samad wagi samad na. Igo ra man ni naipit sa sapang na wagi samad sa gamay. Sumna. Kisi man lagi. Ako na kami. Ako gamay. Be. Oh, namo sa mga ako kuha. Ah, di kayo, tanawa. Daw kayo. Akong spot, master kayo kung mamana. Tanawa akong spot. Oh, unsa man akong spot? Spot. Na akong kuha. Oh, Be. tanaw na. Unsa man na? May spot. Ah, waterproof. Sa may Na, spot. waterproof na. Oh, ang kuha. Ang ang kuha, oh. Unsa na, wa na ipit ha. Klaro na. Oh, Tanawa na naigo gid eh. tusok. Unsa na? Oh, nga nga siya oy, sakitan. Okay kayo. Tanos. Aton di isda man ni sa kuan. Dagat. Grabe, power kayo niya akong spot. Ay, kung makita mo gina na ilabay hatag sa kuha. Okay kayo.